Mayor Samsam Gulya sa Bangimi, mao ni sitwasyon namo diri sa Purok Nangka, Laray, San Roque, Talisay City, Cebu. Gisarada ang among agihanan, kaluoy in town sa mga estudyante o mga trabahante na dili kay eskwela. Mao ni ang agianan ko is kana, and then murag nag photoshoot pa sila diri. Ni email ang tag-iya nako ani, na ay mga tiguang saluyo sa una nga nihangyo siyang mami ug daddy nga ara sa sila moagi. Karon ni-decide sila nga ilahan na daong sirhan kay mga abusado man sa daong nasa luyo. Matod pa niya is ang mga basura kuno adto ibutang atubangan silang gate. Atubangan silang gate, parking pa og mga e-bike, mga motor. So para silang kalinaw, ni-decide sila nga ilahan ng sirhan, ilahang gipahulam nga right of way. Bikay mo'y pinakaduol, mo'y pinaka-convenient ninyong tanan. Mere convenience is not a basis for compulsory right of way. And ayaw kalimot, if ever man gani nga maabot mo sa korte ani, bisang pag mudaog mo diha sa luyo, dili libre. Market value gid gyapon na ang inyuhang amot-amutan ana para maabli na ang right of way. Karon pagkakita nako aning kaning nagphotoshoot sila dito sa mga estudyante nga dili na kaagi, no? Ako sa gyung gisusi og maayo. And nagkatawa ko gamay kay ang analogy ani parihara na atong kaso sa konseho sa Cebu kanang katong ECT, katong scholarship sa ECT sa Talamban, no? Pagkapildi sa PICAS nga side, since majority vote man ang PICAS, ang narrative sa napildi nga partido sa katong nga voting is mao sad ni kaluoy sa mga estudyante, gitkwaan og katungod mga estudyante. Mao ni ang ilang gibuhat karon. Recently, di ba? Bag-o na ni bag-o nga majority sa Senado. Unsa gibuhat ni Cayetano? Didto mag Facebook Live ang iyang kastorya, ang mga tao nagbuhat na pud siyang iyahang kaugalingong naratibo kay kibaw man siyang alkansi na sad siya didto. Mao ra sad ning mga tagaluyo ana nga kasuha. Ano ang pinaka-notable nga comment dire kay taga didto gini mismo and mag-agi-agi ni siya sa una kung unsay naa sa picture. Ana siya. Permi man ko mag-agian ara. Karon wala na ko magsigig agi ara, didto na ko pikas agianan kay parehas raman padong karsada. Pero maapektuhan jud ang duol dira nagpuyo kay di jud kaagi. Na may parking lot ang kilid anang giseraduhan pero gikural na sad lagi. Dol, pasabta daw ko, sige kag agi sa una diha, pero nganong wa na may agianan na hinon ang taga dihas tumoy. Ali ang akong balay engineer murag na center jud sa duha ka agianan kay kung moagi ko sa wala same sad sa tuo ang gilayon. Sige ko agi ara engineer sa una katong nag-eskwela pa ko. Ang problema man gud dira di jud maagian sa mga estudyante kay magbaha man dira. Dili sad ingon nga lawom ang baha, igo ra moabot sa bagtak ang baha dira, dugay pa jud mawala. Makaagi raman sila sa pikas agianan engineer pero basin wala sila katultol kung asa agi or layuan lang yun sila. Unay pa matuod gikan gyud na sa nag-agi-agi kaniadto naagyoy laing agianan. Pag June 5 adto sila sa City Legal kasinabot jud ang gikasabutan is stasyonan og tanod didto para sa mga muparking sa mga motor o mga e-bike. And si kupon pod ang mga maglabay-labay o basura. Okay na daw sila ana nga kasabutan. Base sa gisulti ni Madam, wala kuno mo follow through ang barangay officials. Padayon gihapon tong mga real problem or mga nuisance para nila. Pila ka days ni gawas na sad sila og notice. Ilan na yung gisira mo na nang sa picture. Based ni sa email ni Madam, bias kuno kayo ang barangay kay naa may duha ka konsehal nga mapiktaran sa luyo nila. Isag wala ebidensya mo tuo ko nga dili gini in good terms ang landowner o ang kapitan kay based sa official statement sa kapitan, istorya usab kita sa nagpasira sa agianan og pinaagi sa maayong pagkigpulong o kasabutan, nagmalampuson kita nga mapaabli kini pag-usab. Dako kay kog pasalamat sa kapulisan,
Mayor Samsam ug sa mga taga Purok Nangka. Wala gayoy pasalamat sa landowner nga maoy ni hatag og agianan. Daghan kayog tao dira gabi murag garali tungod anang agianana. Og naay pruwiba si Madam ang mga nanglungkab ato kamo pay makasuhan. Imagine ang gobyerno na gay mo gamit sila hang superpower nga expropriation. Pasabot sa expropriation na sila project nga kinahanglan kay gamiton nga i-justify nila, and if bisag kinsa nga luti or property or building nga maigo anang nga project, tak yun. Even ang government dili ka badali-dali og bungkag bisan pag nigamit sa balaod o walay sakto nga proseso o papel. Unya kamo diha ng lungkab na mo. Grabe pod kahangol, kagamay sa espasyo wala man lang gidonate sa mga estudyante para makaagi. Dili taw na makadato ang kanang gamayng espasyo. Madam, promise kasabot ko asa na gikan ha. Kay bisag ako naman nagog ko mismo sa yuta no. Mudil pag yun og mga problema, makaana sig gyud ko nga biya sa dana oy. Ay na ninyo awaye na usa ka dangaw duha ka dangaw di ay naunsa naman taon mo makaana gyud ko. Kasabot ko na madam. But here's the thing. Ato ang opinion is limited kung unsa ato ang experience, vocabulary, unsay mga nadunggan, nakatunan. I would bet nga wala ka ka-experience kung unsay feeling sa away yuta. Kay ako manggod madam, immersed kay ko ana nga energy. May it be good or bad energy nga mo associate sa yuta. You will never know the feeling until it happens to you. It's either wala pa ka kasuway ani nga problema or sobraan ka kabutan nga every time ang imuhang adjacent lot mangawat nimo og usa ka dangaw og duha ka dangaw or 1 meter mangayo nimo 1 meter muhatag ka diretso. Madam, yuta is real. You have no idea unsa karampant ang problema sa yuta. Unya nagsulti nga maayo kang tao kung natistingan na ka. Dili ra tungod kay mahal na kaayo ang mga yuta karon. Pero kanang yuta gi-consider na siya nga teritoryo. Do you think ang mga tatay or mga individual nga ready makigpatay sa ilang yuta tungod na sa usa ka tanom nga nasud sa survey? Tungod na kay gitrato na nila nga teritoryo. Ako ni 30 na ko katuig diri. Maunay utlanan. Halos kita tanan. Natural nga abusado kita. Kay every time nay mga kaanak igsuon, ginikanan or kinsa man na diha muhatag og kaayo nato once, okay pa, mapasalamaton pa ta. Atagig balik, atagi pagpakatulo, ginormalize na. Every time ang naandan nga kaayo nila, hunongon nimo ikaw nay bati nga tao. Bisan pag 30 na nakatuig giablihan diha, pwede gihapon na sirhan. Magpautang kag first time, mapasalamaton. Magpautang kag ikaduha, lit na gamay. Pangtulog, ikay mapiki mo, balibad ka, magpautang, ikaw nay dautan. Imbis nga muhangyo nyo ha pag yung bahad-baharan. Unsa may expect ninyo nga reply sa landowner? Bibihon gyapon mo. Na pag yung mga hungihong nga na ako noy mo advice nga mukaso daw sila. Mas maayong mukaso mo. Mas maayo. Para dito nyo i-prove nga inadequate ang inyong pathway dito sa pikas. Ayaw lang kalimot kung mudaog mo sa kaso, pabayron gihapon mo ana nga right of way. O gasto pa mo abogado. Inyo pang i-prove dito nga inadequate ang inyong pathway sa pikas. Pag mudaog magay mo, bayran gihapon ninyo. So nganong ang garbo magyud maoy himuon ninyo sa data. Walang tinoray. Muhangyo ko sa tagiya oy. Muhangyo ko nga, ma'am. Amo na palito ko yun lang tika mambi. Ano na lang yun. So, taman. Excited ko nga gitag nila daghang kay nagtag ni Mayor Samsam ani sa comment section sa original post dili ako Ako nakita si Mayor nga taas yung kay experience sa governance sa mga problema nga inani, and curious kay ko and interested kay ko nga unsa sa thought process sa iyahang pong kalibutan. Tama na ako god.
if a leader decides this and that, it should be applied sa tanang aspeto. In this case, if mo na si Mayor nga, oy, di na maayo nga, di na nimo paagion ang mga bata diha og mga trabahante. Di na mahimo. Okay ko na, if buhaton sa na niya sa uban. Si AJ, mausad amo aginer patagsag ko ni Mayor Samsam. If mudapig si Mayor sa usa ka proseso, dapat i-apply niya sa uban. Pareha ng AJ, mausad daw sa ilaha. So, patbang sugtan sa to ni Mayor? So, unsa may mahitabo sa mga luti diri, puno na og right of way. Kay ni-request man si Kuan, ni-request man si Kuan, ni-request man si Kuan. Pabura ni Mayor ang mga estudyante dito karon kanang kasuha, unya dili siya mosugot sa uban, unsa may utlanan ani nga pamaagi. Mura mag-among eskwelahan engineer nga dili mo koral kay masuko daw ang mga tao sa likod. Ngita sila convenient nga agianan which is duol sa ila pero na-compromise ang safety sa mga learners. Gawas sulod na lang ang mga tao, naapay manigarilyo, gahukas, ambot na lang gyud. Wa gyud maayong tao na nakapakural kay gubaon raman. Pasagdan lang to natong mga estudyante sa basean nang sa comment. Pasagdan lang nato ang mga tambay nga maglaroy-laroy sa sud sa eskwelahan nga nay mga bata. Maghukas manigarilyo. Makapangingoklog jud ka, makapangingoklog jud ka nga di lalim sad mahimong leader. Mao na nga interested kay ko. Kay ako sang i-mention si Mayor Samsam karon. Interested kay ko kung unsa sad iyang take ani. Kay I'm a student of life and I want to learn from him. Kay siya gyud ang naa diha sa kana nga aspeto. Surveyor man ko. Manghugbo kay raman ko. Basta akong nahibaw-an naa sa katungod manira ang landowner. Mas maayo nga mo kaso mo para compulsory right of way. Good luck.